Sa ato lang ko. Ano ka dere yung ato ka? Yabag. Para silbi ka ng... Silbi script ko na. Tagon ka dito, wala kay kalo. Kung sabi. Ay lang. Kuha lang. Ay lang. Ay lang. Pagdag, tapo. Loh. Sugo ko. Pwede mo. Okay ra. Good. Daw sarado ng git. Okay nang git. Nah. Ha? Kuhan deh. Sakti untol ko no. Para styles. Kumbatira. Labahan ho maugay. Uwan kay. Ah, Bater eh. malabat agma dakan kita labon nondo. Dali do ang gito. Terus ngado. Sudang manok kana. Good. Let's go. Sliding daw. Dito joke yang ngingon dai nga uga dai. Tino dito dai. Bisa burrito Spa- na banagsa. Pero purito juga pero nih. Cara. Yang sepatu sang udah nih. Harus bilin chinilas re. Ay, dari lang. Selamat oi. Sige. Ah. Goy. Bung tae no oi. Di takawam dia. Umugang ipot man na. Pwede rin na kayo putay. Gusto na kayo putay. Saban tay, ulan tay. Kamu mau reply ko, chatan ako, mau reply. Ano gamitin mo? Karon dayo. Karon ra. Karon ra. Umanta? Wah. Jogging ba? Oy, yan matobra ko mga guitars. Jogging na kagma. There's no secret in Grabe ni mo kuan reo. means something else. Ano bater na nga. Kuha na. 60 na sa niya. Baber na. Bater na. Kani 4 ra na. Di juga. Tarong ba? Di juga mo bang yun? Okay. Ina lang ko na. Ugma uli ra man dayon namo ni, ha. Nalay ako tong chatan ipot-pot. Sugot ra ko tay. Sugot ra ko to, no? Ay, apin daw niya basi gamiton po niya ba? Ah. Ali uli ra na ko dai iguman. Iguman na mo. Uli na mo largo na mo balik. Yo, what's up? May adlaw sa tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan, no. Karon kay November 10 na tanan niyo, no. Adlaw nga hibis. So, karon magkuha mi sa katong jersey, no. Ato sa hayanan na niya. Nag-jogging mi ni my friend Daniel once, ano, da pa condition. Pa condition ko no. Para dili makalitan na ikaw. Kuyapan lang ni kadto ron. So, labag na. Nada may pamliti. Nadyo may pamliti na kwarta dire. Ata si Consihal Piper no. Anay para lukat og pamliti. Pero walang tripan lang dyan mo jogging ato. So yan lang mo og unsay feeling mag-jogging og udto. Alas 11 na malapit. Basta kay tripping juga ni. Ya pag-jogging. Noon okay ra sa jogging kay wala may adlaw kay dagko baga kay dagom. Pero Dagong gamay. bagong gamay so amo disingan og jogging og udto mga katambay no. So ala na maglangay. Let's go. Sana mo maglain. Mo maglain. Bugtaw ba gani? Bugtaw ba gani? Bugtaw ba gani? Lakaw ba gani? Bugtaw na. Ay gaga. Babit pa do. Gusto na. May mo pila na kilo mo usa? Di. Mga kabot usa. Usa garo na. Ako aga mo bugat. Bugat gani 5 ba daot. Ay. Ikabot diha. Sotoy na to. Sprint pa dong bugo. Ayaw lang. Bada. Hinahini lang. Patiniguang ba Hindi nga gua. Ikinon sihal dahil ikinon sihal. Kana ako raw sa majagi ba? Ay lang ko biyahe. Kusag naman kay kamdagan. Kamay ta. Ah. Sige tay. Ah. Tawa lagi. Ah. Ah. Una. Buti na buti. Kuha na ako harap pa. Ayo. Kanila ko. Rasis ako mo. Rasis ako mo. Kita na sa classmate mambuang mo. Okay, tunod. Buang mo mulis live ni. Asal mo na skill like tuloy.
Pero nili sa pagsikila isulahan. Barangay. At least. Sa layo. Bisa sa abot pa. Bitaw no. Ha! Oh, na namin diri guys. Miss tayo ano? Graffiti creations. Ah. Kuha na naman jersey. Ayo. Kuha ha? Ayo. Ay, soter. Yo. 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 Okay, fine. Wanay Paris? Wanay Paris? Wanay kauban ka na ba? Palingkuram eh. Auto. Ugi klaro no eh. Mura ka na sa mong jogging kon. Sakto kayo mong jogging no. Saka ron sakto yung ting jogging. Sakto ba? Sakto. Sakto ra oddo ka mong jogging kay para paniod to dako kay kaon. Kondisyon kay kaon ba unsa ta kay? Asa ba nang sikon yo? Sige, janin ba? Aris na papo wa pa man don. No? Mutto ko tong kuan bantay dito. Ayo. Ayo. May tao. Balik. Balik. Ato bibi. Ato ni daki ako buya nag jogging. Pwede rin so dami ko, ikami guard haron. Pasod lang. Haron. Pasod lang na, mag-inom ng tubig. Ihi. Oh, mag-inom ng tubig, sir. Lama ta. Ato ni ko. Lama din ko. Thank you. Wala may klase pit. Wala may klase. Lunch break. Wala pinod na. Iya kayo trip no. Ligon kami trip no. Mga bali. Hindi pwede mo jogging ako dito eh. Pwede eh. Karon na yung sarili kibot na mo. Oo. Okay kayo? Maraming na sana eh. Salamat tayo. Berata. Go. Bakit ito sa dati, go? Sila to. Tanda na may ikuha dali mga no? Ay, ano tayo? Tawag ka, Rego. Go. Dagan na puta. Let's go. Kaya ba? Good. Tarong ba? Kaya pagdagan? Good. Atay. Magamba na ba? Bakit na rin? Nagkara na ba rin? Di ba ta? Lagi. Pag-issue man. Ay, nagdaging rami kay. Wabay pamiliti. Ari ba day? Ah! Inita na guys. Patay ta na ni my friend. Ha? Patay ta na ni. Ah. Good. Ay, ngadton mi daan guys kay yan ay ulig balay. Naos mi to sa basketan. Itsa-itsa mi nito. Bolis na din guys. Kaon sa kaon. Munggos og pakbit. Mga healthy ba para pakondisyon bukat kinig busog ko. Sa Nara mi dire sila konsehal Marlo la ni adto. Kaon sa mi guys, kamo sa diha kaon mo. Manami iksa-iksa dito. Mga ga, sakto na growth eh. Kumbati na tayo, friend. Mujaging po ko na siya kanyang hapon. Bahala na siya. Yan ako uban. So, amo na ni uli among gulman nga. Uli na gurumis balay. Humana ni. Kaya murag kapoy na. Lamat na basa. Sakto ka gikan jogging ba niya. Sweets ba no? Balik sa energy ba? Tigaan siya yung sangay kinit bigness ba? Thank you. Players bugo? Hey, idol. Nagkaharbor gitu. Harbor game bang. Jogging. Aja mo. Paano yung pangin jud?
Sabar ba Dito na may ka na. Gini na Kalau jogging na mo dito pagkuhan. Oh. Sukod gano. Laban. Be, plate na ko be. Oh, Ano man? Kondisyonis game ka no? Gutom na jogging do. Kondisyon kayo. Gikan pa kondisyon mo kaon. Kung ano akong sinilas may pranay. Limot kuda. Mata ko ra. Kaon. Kaon ko sinilas. Kaon ta balik. Ha? Mata ko. Apa ang kamu kaon? Aman na di ko kanan. Pareho to ba? Mana? Wala pa. Ana. Ikaw wala. Kaon sa ta? Kaon sa tadaan niya. Unsi-unsi tayo kuman. Wala ko luman. Mana ka kuman? Unsi-unsi ta hari na balay ha? Mata ko diri na ko emergen dito. Kuha ko sinilas. Unsi-unsi ta? Pantay ka. Sakit ning uli hapin ng tiil eh. Pabuto dito ron. Apa guys? Uli namin sa mga katambay no, nanami sa balay maga. So manamig pa-kondisyon ni my friend kondisyon niya na mukha ano, kondisyonis kayo. Nandito may bisita gagaw. Sa tambay-tambay sa dere. Ya, usan si Teguman. So, mentag mga kuan no, mentag mga permanente na mga pa-kondisyon no. Para tinidua ba kondisyonis kay my friends ha. Pero namjoy mga instances nga di gyapon matuman. Basta kay unay panahon pa-kondisyon gid mi. Nagunay panahon maka-kondisyon gid mi. Ganiha din no. Nana ko gusto i-share sa inyo no, ganiha pag adto na mo, pag jogging na mo ganiha. Kanang nagani kanang kuan, natay mga kailaw sa ba nga o mga nakailaw sa tuwa nga kanang kuan gani, kanang mangantsaw ba sa tuwang gibuhat no. Pero pag jogging na mo ganiha udto, nay gisagitan mi nga. So, wala na panahon no, awahin na kayo mo. No? Awahin na kuno kayo, wala kuan, awahin na kuno panahon pero kana ganing kuan. Kanang i-judge gani ka largo. Ambot lang, kantsa or ba to or kuan. Pero nadyo instances sa kinabuhi na ano nga. Sa gulas laki bawas imong gibuhat. O yung sa purpose imong gibuhat, i-judge nga nila largo. So atong purpose ato kaniha, kung tisingan nga magdaging tagudto nya. Makuha to na tong uniform, pero gi-judge ta nila nga kuan, awahin na ko ng panahon. Wala na ko ni panahon para mahimo ko na tang player. So okay na siya. Ana na siya. Bisag kung sa imong baton sa imong kinabuhi, nadyo na ikasulti ang mga tao. Pwede ka ma-judge or unsa pa na basta kada buhaton nimo na jud mga negative o positive comment. Namo sa mga positive comment never no. So magbuhat mo po lagi mo ganiha pero never mind na lang na ninyo. Never mind lang na ninyo kana mga unsa istorya sa tao no. Unsa mga istorya nila. Kambaray magsakit. Kana gid no. Dili kailangan na to dibdibon. Importante kay bawta unsay purpose atong gibuhat. Mo jud na siya. Og malipay ta sa atong gibuhat. Mo na siya nya. Dili ka nang mga comment sa uban. Never mind na siya. So that's all for this vlog no. Nawat ko nga nalingaw mo, nawat magkita pa tayo balik. So ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Hantod sa sunod higayon, Ganoy TV, ani out. See you.